Annyeong! Yes! Ganito man akong karong adlaw eh. Paputi ano guli eh. Annyeonghaseyo! 감사합니다. Blackpink, best Blackpink. Yes, hello, good day. So today we'll be reacting to Sistar. Giorgio Moroder. Sa daw? One more day. Kaja! Surbal! Upat naman dyan sa ano. Dali ka dapat sa kaya tinulog ibutang ano video. Dari, asan Ay. yung butang? Dari Dari noon, kay Dari. Mian. Ano, si ano man to katong nasa friend sa asawa Ayaw, ni Jota. tama. Siya mabuto na sa ano, sa tong ilabong, tong, wala! Ito nagka sa stranger, no? Siya ba nakalaban sa ano, tong salidaw na chamber? Mao na siya nag-date sa kauban ni Jota, katong sa weekend meron siya. Siyo, no? Kasi nagkagustuhan na sila. Napaguhan nyo ka, wala ang Sistar. Kasi ito MP? Emperador. By Girlmans. Magkalaban din na sila bottom sa lalaki. So, walang feels. Lalalala! Lalalala, kasi sila? Wala. So, ay, gibukbuk siya sa yang siguro nga lalaki. Kasi mag-best friend sila. Ngayon siya na ano yung character. Ay, ano lang siya, kanang alaga lang dyan siya. Basig tumboy gid siya, besh. Ate, friendship ba dyan na sila? Uy, friendship tayo magnana ta. Ew. Mahubog. Yeah. So, ay, wala, isip na na. Wala ko sa mukha sa lalaki, uy. Mamatay ng girl. Kabanggaan. Alam na this. What happened? Layang patsyon, besh. Hindi lang siya sa balay na gano'n. Kabalo, di sa mata sa pulis, dapat siya. Oh my God na, ang sama ng lalaki. Ay! Ay na, mali. Adjud siya, o ka na, ano, hubog, manggod na. Papatay na nilang lalaki. Bang. Dili na makamatay, besh, oy. Gaba! Kulang pa! Isa pa! Friendship goals. Ay, Moroder! Nag-ibot ako sa sakit. Mahubog ako na ano ba? Masigod na lang, ano? Oh, bichap-shap din nila. Di ba naman siya na itapuan na? Chop-chop, grabe.
pagin besh. Ang kotse ko ba na? Daw pa yung earrings na tong pros. Gwapa siya, no? Tigulang na ko na siya. Uso nagsala ng mga bangs nga dili ka mo tong kilay ay. Look man, narawa to dito. May nanata. Wow! Wow! Nice! That was a good music video. We never expected to be like that. So, so, annyeong! 감사합니다. 감사합니다 for watching.